Light, camera, action! Nuli! Unsa? Nuli! Pulis lagi ka! Unsa tayo pulis? Nuli! Gaya pa ni mo. Oy! Cut! Balik mo. Uy, Iloy, Tibursyo, unsa man imong gida nga papilis man eh? Asa di ka paingon dai? ay, kini. Kipa, biya ka nga, direktor biya ko sa kanang Bisaya nga, kuan, channel ba? Oo nya, asa man di ka paingon dai? Nakinanglan ko, kuan, duha ka artista. Na, sak, Unsa man, na kay mag-recruit. naagid ko i-recruit duha mga kabok. Duha ka buok. Nya, unsa man pud ako makuha na nga si duha ra man mong ipangita. Sa iyon, o makadagay ka sa kwadro ka buok, nga mo na tong artista, ikay kameraman. Aw ka nindot sa ako Oh. sa tor. Ugi, Gigi, ano man sa? ugi. Pagdali mo ba kay si direktor nagpaabot na ron kay taga si NGE channel bisya. Uy, Tibursyo, Oh, mo na akong gingon sa mundo ng artista. amo ni. O nya desidido ang kanindo. Aw, desidido kay no? Aw, excited na kayo. Ang kinsa di mo desidido nga artista gid niya. Unsa may buhaton na nindo day? Ayon ra kayo na iki kameraman no. Oh, Ang buhaton na nilang duha, murag nag-audition ta. Ang buhaton na nilang duha, siya ang manulis, siya ang tulison. Oh, ayon ra kayo. Light, camera, action! uy, ni. Unsa? Uy, ni, amot ni mo. Pulis lagi ka. Uy, ni ba? Cut! Taro nga po nag-istorya, kaya aro magkasinabot mong duha. Uy, O sige, tikto. ni. Oh, light, camera, action! Ni. Unsa? Ni. Pulis lagi ka. Unsa tayo pulis? Ni. Gaya pa ni mo. Oy. Cut! Ingon man nalilig mo nga. Ingon ko nga. Pulis niya. Ingon niya. Pulis na ako. Hindi mo magkasinabot, ano May kay? gano'n. Ingon niya. Pulis na ako. Ingon. Pulis niya. Ah, tik 3. Ikaw, Nasa, tik 3 ha, tik 3. Pulis na. Yeah, take 3. Yeah. Light, Tama, camera, action! Pulis niya. Unsa? Pulis niya. Pulis lagi ka. Bangon niya. Pulis niya. Paano niya ano? Pulis lagi ka. Ano? Pulis niya ba? Pulis. Pulis niya ba nga? Cut! Ali, ano? Ingon na, ulit lang ko. Ingon ko ulit. Right, klaro, cut! Ito, ano ulit? Pulis, bitaw ka. Ano, may ano? Cut! Undangon sa tani. Mama niya, ano? Undangon na to. Kay, Ngano, mandiri? Ingon mo nga. Ingon ko nga. Ulit, ingon mo nga. Di- Ulit. ikaw po, ingon ka, imong artista, okay kayo. Saan lagi na imong artista nga, di pisado lagi. Kulbaan na sila dire kay. Tiwas, tigol.